Bagaya, naglunok ito nito. Hindi pa oy. Bugoyon. Basta magbaha, ding hugaw gud ang dagat basta nay Bawal maligo. dili bawal. Basta ito. Pwede man maligo. Alanganin si Pikot sa kuan. Adam si masing masangit-sangit daw ang mga dilip ko dito long. Ano man? Okay ra pa. Sige gaman. Yung paay pag sige okay. Dalan. Sa mga kakol. Ni kaya niyang wire, yung sangit siya. Nagtulak. Piling din ang kanan. Panay pahao. Update. Panay baha. Wala na. Limpyo naman ang kanan. Nakalusot naman ang tubig. Kanto nga baha komparado ang sapa. Manguna ba? Sapa na. Ay, hindi na dagat. Sapa na. Hindi na dagat. Dahil ba? Hayag pa di ay. Sabot-sabot lang.